ako dirigi. Say! Asa sa banana ko diri? Nawawan ako diri. Kaya kamay, iskot din yung bayhana. Yawa ko ako na siguro eh. Mawali! Shop! Pahala gamay ni... Wow! Ginisipan at... Agay! Asa mo mo ito? Mahagining nga tawhana. Hilaptan mong sa pandalan ko dirip. Naigamay gipilit. Mana lang tanin ako. Ako ni Kwaon. Siguro. Hala! Hinog po na ni Diay! Hinog mo na ni Akay! Kakawin ko sa manlang hinog! Binla kita ako sa kuha dire. Yate! Kalamid eh! Bakit kay gibinlang ko sa nakuha dire sa panna? Gani hinog gibilin wag ko. Ya bitati tako dire. Isa ka tinakuha. Naog tani. Gibinlang tago gamay gitaon. Magani kay hinog. Gibinlang kita ang gamay. Agoy. Kukalami na ini agoy. Pasakaon kita ka. Dara. Kalami.